Ang imong bana, gilumay. Uy, tinuod bang lumay? Shh. Uy. Tinuod nga doon ay lumay. Gaan mo example ha? Dito sa Hitafe, Bohol. Hiduol na ko ang lalaki. Kuyog sa iyong uyab. Father, gilumay ko, Father. Kay ingon po ka, gilumay ka. Mapuhagod ni mo. Sa gilumay lagi ko, Father. Abi ni Father, pag adto na ko Manila, nakauyab ko dito. Nakuyab, Father, dito sa Hitafe. Pero pag adto na ko, pag apprentice na ko dito sa Manila, nakauyab ko, Father. Yan, niuli ko dito sa Bohol. Pag uli ako sa Bohol, Father, alas 6 every 6 p.m. Musakit pag ayo akong ulo. O kang mention ako, i-mention niya, angan sa babay na taga Manila. I-mention niya, balik-balik yun. Kada adlaw, kada alas 6 sa gabi. Naman na yung uyab. Doon taga Hitafe. Okay, panguta na. Tinuod lagi ni, wala lagi ni makak ni imong uyab. Sa tinuod na, Father. Tulo ng kalbularyo among giduulan, Father. Unya, di siya sud sa simbahan, Father. Kay manginit siya sud sa simbahan. Kaya mo sa tambal nila. Aron mawa ang sakit sa iyang ulo. Mawa ang pagbalik-balik sangan sa mga babae. Nga to as Manila. Ilang gitawagan. Pagkadungog sa tingog niya sa babae, maulian ang iyang kasakit sa ulo. Di masabot ang kasakit sa ulo. Humingon ang babae, ako ra ang makatambal sa imong balatian. Basta mo balik ka sa akong giliran. Way laing makatambal niya na balik sa akong dugan. Gibiyaan man siya. Mura po nagkatnil di ay. Wa naman siya mabalik. Sud sa tulo ka buwan. Mautoy ang gibati kada adlaw. Kada alas 6 sa gabi, musakit ang ulo, magbalik-balik siya mention, sangan sa babae. Kung sa iyang gibuhat, parang di siya manawag. Pagtawag niya, iyang gi-record ang iyang tawag. Pagkaugma, iyang gi-play. Ay, salamat din ako manawag. Iyang gi-record ang tingog sa iyang uyab, o iyang gi-play. Maulian man siya. Suwa na siya kapanawag. Ingon ko, oh, daraman day na. Mura na itambal ni mo. Sampaita po ni Father. Ingon ko nga, duol sa sakramento. Si Kristo ray makaayo ni mo. Kung mangumpisal ka. Kung magpahilom ka. And then, use the sacramentals of the church. Diba mo? Ngumpisal siya. Ihilog na ko siya. Simba kada adlaw. Dugangi mong simba. Kung imposible ni mo makasimba kada adlaw, receive Christ. He is the healer, the God of gods, the Lord of lords, the King of kings. Amen? Yanong i-reject na to, all forms jud. Huwag mo misik. Tanan jud, all man. Sabi bisag, all. Tanan. Paman nito, some forms. Kung ningon ba si man, some forms, doon na albularyo nga yes, Ginoo. Wa man jud. Uy. Nganong ato ni sabton, nganong definition man. Kay mo appear ang yawa as divine. Kabantay mo sa mga albularyo, uy, naigo miskila. Uy. Ganon na naman sila? Naigo sila sa kilat. Bantay mo ha. Masakit ko kung di ko mo tambal. Uy. Sa pa may lain, muadto sila sa langog. Musang orasa? Alas 12. Alas 12. Ang demonic hour, diba mo? Ang demonic hours, 12 to 3 a.m. Unsa ang oras mga yawa? 12 to 3 a.m. Munang anang orasa, anha diya mahitabo ang pagpangabit. At tinuod. Nagkuhan may nag-team building me, darling. Hindi sa ko kauli ron kaya nag-team building me.
Anha anang orasa ang pagpangabit. Anha diyang orasa ang mga drug lord mulihok. Anha diyang orasa ang mga tulisan, ang mga kawatan. Tinoon nila. Tinoon. Ang inyong CCTV, pandara alas 12 nga to sa alas 3. Kaya mo unay demonic hour. Tanawa ng mga pulis dire. Kanus anak sila manakop. Alas 12, alas 3. Anak mo pag-rubing, sir. Ano alas 12. Kaya mo undang naman na alas 3. Gantos, alas 4 na. Wala na. Kaya moabot naman ang kahayag. Ang tinrubing jud alas 12 nga to sa alas 3. Naadi ang mga drug lord, drug addict. Bakit mo? Kimo na tigwa sa mga iyas demonyo. Kabantay mo, ang mga anting-antingan karon, di mandutlag bala, moadto na sila sa sementeryo. Unsa orasa? Alas 12. Ay tinoo dili. Ano na ibaw ko? Naamang ko ani nga ministry. Daghan na kay nag-surrender na ko dito. Uy. Kana mga di madutlag bala, iya na siyawa. Pag ingon ako ana, diha joy. Kana bitong grupo sa mga daghan man sila. Dili na ko gandan. Daghan na sila. Basta mo na, general na ako. Para hindi ko makiha ba? General ako. Di madutlag bala, di madutlag sundang, di madutlag kutsilyo. Ang iyang duha ka kamot pertinggahia. Ahugin nang naka-witness adto, diha man nisud sa simbahan, nanguli ng mga tao, mga 20 to 30 ka tao ang naka-witness adto. Nga maong pag-deliverance nako sa maong batanon nga dalaga. Akong ginas padre magsugod ta atong isil ang lugar. O kung magsil na to sa lugar padre, tanawa padre ha, akong haplasan og holy and exorcise oil. Nga mao na ato i-bless karon. Akong gibutangan holy oil ang iyang kamot ni Singgit. Singgit yun. Grabe singgit. Nakuratas padre kay first time man niya. Nga padre ni humok na ang iyang kamot. So kuyawan no, ni humok na jud. No. Wala na jud, wala kusog. Awat na jud mangusog. Ikaw padre, Chalinday, tanaw na ko. I love you Jesus. Nga padre, wa pa ni mauli. Kay di pa kalitok sa I love you, Jesus. Padre, posible ni balhin gikan sa iyang kamot na sa laing parte siyang lawas ni balhin. Ang iyang padre ha, tanawa padre. Atong butangag holy and exercise all ni Singgit na pod pag-ayo. Singgit yun, lanog-lanog ang iyang tingog sud sa simbahan. So grabe father no, ang mga sacramentals. Unsay naitabo makaigsunan? Wa naman mo singgit siya. Gibutangan na mo holy and exercise oil ang iyang wa na mo singgit. Day, tanaw nako. I-recite day. I love you Jesus. Sa father, wa pa jud ta mahuman. Akong giwalis ang iyang likod, gipatuag holy and exercise oil, ni singgit na pod, lanog kayang tingog. Hangtod, samtang nagpray ta sa iyang likod, wa na pod mo singgit. Father, wa na mo singgit. Inday, tanaw na ko. Conscious man siya. Sa, I love you Jesus. Murag conscious siya, pero di siya conscious. Nagbuka may mata. Mura siya conscious, pero unconscious na siya ito. Tanaw siya na ko. Padero, pata mahuman. Kini na po yung tiyan. So, among giwalis yung tiyan, kung na mag-holy and exercise only, singgit na po. Grabe, lanog ang tingog sa simbahan. Day, kung na po mo singgit, conscious siya tanawon, pero unconscious siya. Wala sa kibaw sa mga panghitabo. Ako sige nanday, tanaw na ko. I love you, Jesus. Father, wa pa dyan ito mahuman. Ang iyan lang tiil, Father. Maiwa na ito mabutangig holy and exercise oil. Among ibutangag ang iyang tiil sa holy and exercise oil ni singgit na po. Lanog! Kayo yang singgit. Paghuman ko, Father, syaro na po ni. Tibok lawas na ni na. Nabutangan na ito holy and exercise oil. Day, tanaw na ko. Kinsa nga, I love you, Jesus. Ay, salamat. Day,
Sunod, I love you, Mama Mary. Wa pud kalitok. Father, yang naong na lang jud, wa na to babutengig holy oil. Makalitok siya I love you, Jesus, pero di siya kalitok og I love you, Mama Mary. Ipainom na kog holy oil, gibutangan nako yang naong og holy oil. Pag human, dai tanaw nako, I love you, Jesus. Isa, I love you, Jesus. I love you, Mama Mary. I love you, Mama Mary. Ay, salamat.